Okay. So guys, nakaligo na ni guys no, and nawa akong outfit guys, simula akong mermaid. I'm so happy guys kay nakaligo ang swimming pool ganyan hilak na. Kaibigan nyo! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya si Inday Sara Duterte! Laban sa introduction, no? Okay, what's up mga next? For today's video guys, celebrate ang simple birthday celebration. So, thank you so much ni Ate Alma sa iyang gihatag na ko karon nga outfit. So, karon pa na ko nasulog ang tingal niya kay dako pa man kayo nako and amo lang gipa tauran og garter. So, sorry kayo guys kay katag kayo among higaanan kay busy pa kay mi wa pa mi nakapanglimpyo. Kiss. Ate Nech, Chin, happy birthday, Ate Nech. So, I hope you enjoy this vlog mga men! One eternity later. So, what's up mga men? So, karon day guys, kaya namin nga rin sa cottage na mo, dito sa Park Place. And wala pa nabot ang mga pa-deliver na mo ng mga pagkaon. So, right back guys, kasi Chin, sumakwan kayo. Like a cake nila, Tito Level and Kuya Tushi guys. And mga Mother's Day cake para kina Ma'am Shimin at mga kasing at Ma'am Shimercy. Para ang regalo guys from Tito Ining and from Ma'am Shitin. So guys, nano sila kami Jingjing. Birthday, Ate. Thank you. Padulong na ako man guys, at padulong na po ang food package na mo. So tara guys, happy kasi dito yun yung kinabot na yung Mother's Day. So thank you mamala guys and Mami Jingjing. Hi, ihatagan ko na money. Wala ka cute. Cute kayo guys, ang regalo ni Mami Jingjing ni Tia Elf. Ang hatag ni Mami Jingjing. Thank you. Nano kong cake guys, nano sa mga food package. Nindot kayo kung cake guys. Tanawan niyo guys, my favorite on Netflix, Catch Tini Things. Catch Tini Things. So guys, karon guys, gakaon kong marshmallow. So, tara na, nano sila tinigay guys.
Ate Jenna. Thank you so much, Ate Jenna. Ay, kani. Happy birthday din po, Ate Alma. Eh. Thank you so much, Ate Alma at Ate Jenna. Salamat sa day na Didaya sa pag-lensyon niya ng sa mga niya sa food package. Thank you, Didaya. So, let's eat na, guys. So, naan natin eat, guys. Hi! It's the left. So guys, karon guys, mag-open ako sa gift from Tito Ining and tarang from Ma'am Shitty. Para ka dodong. Para ka dodong, day. Tag-ana sa usa, tag-ana sa. Guess. Basta matag-an ka gatulad Gag na kay 100. 100 oh. First guess. Princess Heart Magic. Oh, magic wand or Next. Magic Catcher. oh, The sa pa. next. Kanang pamilya mo ginahan nimo. On! Philippines. Volleyball. Okay. Okay, day. Next. Basta Paitan ning di okay dai ra. Basta na lipay ning. Kay Next from Mount Shitty. Okay. Hala ka wa kay 100. Wow! dress. Lenny Robredo. Thank you, Ren. Bort si Momshi Mersikaya Pinag Tripin Nya si Tate Senaboy. Non. Katirin. Lami. Makawasa kuan ka nang. Ano man? Dunggan mo na kayo. Sige na na yun. Ano ba? Siapa woy? Aku ya wag inumi ko rin mo. So, thank you sa gift na Lea and Daddy Jonah. Okay! Pilay, good. Wow. Napili na. Thank you, Ate Lea and Ate Jonah! Lang, turn no kayo sa mong kuan. Pakita chin, pakita chin. Jen! Jen! Chin! Awa chin! Nata dire. Chin! Awa din yung kuan. Ala! Ala! Nakahipag po yan. Hi, what's up everybody? So this is Vincey Meals. Ato tamo sa birthday nga grabing langoy-langoy no. So guys, nakaligo na ni guys no and nawa akong outfit guys sa mga mermaid. So tara guys, nakaligo
Hi mga Meg! So, muna na ang kahimtang sa mong party girl. So, very katag na, pero at least daghang gusto. Sinit kay Sigpang Prank. Pangbutangan mo niya og ay sa lubot. So, here's Yael guys. Ganiha na kayo siya, mga bila lagi na siya kauras diri nga. Uyon yun siya, first time niya nagduya. Kasi ni Ma'am Titin, kasi naman ni Ma'am Titin. Si Tito Des, si Tol Elay. Kisa, bago na yung maragwa pa mo kaila siguro ani. Mga na siya sa kainin. Kani po siya, mga si Lola Mers. Then, si Papa Kiki. So, init kayo ang dagat guys. Nagtaka. Wala sila no. Mulis lang, mga wakahuwat. Excited kayo. Dito na siyang makatang murag Batman, pwede makitaan.
Sabagay! Mother's Day ba ya? Hi! Na, hi! Thank you, Ate Daya! Na, thank you, Ate Daya! Dali! Na, thank you, Ate Daya! Na, yun! Titintin guys. Dali na kay nahirapan sa kalisod si Yael. Meanwhile. So ngayon na mga Meg. So parang guys, mga ligo ng pool. Hilap finish gani ha. Nililak, amo lang sa kuyugan sa pool ha. Hilap sa kanya kadili ikot yung mga mga. Kami lang sa nangikias rami dito. Picture taking me. So pa-picture sa me guys. Kita na yan! Oh, one more. 1, 2, 3. Sige, go. Aura, ay katawa. Ayun guys, muslide na si Nick. Yay! Nagbarog ka? Ang mermaid. Guys, gabilay. So guys, success sila guys. So guys, ma'am ko guys. Wait lang. So, masam ko balik. Yay! So guys, I'm so happy guys kay nakaligo ko sa swimming pool ganyan hilak ko sa Happy? Happy? Yay! Surrender! So, kamor may na-enjoy. Smile! Isa na artista ha, uy. Tayo ba, isa na artista ha, Brad. Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya si Inday Sara Duterte! Yo! Pasok Pilipinas! Bagong mukha! Kasi maisa salita! Kaibigan ko! Siya si Inday Sara Duterte! Wala sayang ako! Wala kami pake sa inyong presidente. Basta kami bibigyan sa Duterte. Wala kami pake sa inyong presidente. Basta kami bibigyan sa Duterte. Presidente, basta kami bibigyan sa Duterte. Wala kami pake sa
later. Ready na maligo si Yael. Hi. Hi. Wala ka tugna. Ligo na si Yael. Hala ka luoy. Hala ka luoy. Hala. Hala. Hoy, ikadako no. Sige ka ingon. Ligo ta dagat. Ma. Aka very good. Alini. Asa. Alini. Yay! Ligo, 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 ligo. So that's it for today's video. Thank you so much for watching.